diha. All is well. What a view. Una, first half of the climb. Overheat mas lang kuya. Siyempre yung bike, overheat good. Diyan ako mga guys. Wala na sa inyo si Tan. Grabe kanina. Sungay ba? Good morning mga guys. Meron ilang ninyo. Among ruta karon Repal. Sa kami Repal. Naog Sampalok. Onya sa kami yung sungay. With Atan and Dinyo. Oh, kuya kay na mga guys oh. Ano niya itong kinapusgan sa Tagaytay mga guys. Oh. Pag gani mo yung kayo now. Buy onen on the mix. Oh yeah. Daghanag bago ni kusugan eh. Daghanag bago. Practice oy. Ate, sige lang ko practice. Di ka kuan niya. Sige laglaag. Start early mga guys. Potlonin sa adol na to mga guys, may gamit. Lah, suga mga guys. Tingnan niyo mga guys, na ko na yung oras. Para makasul sa Repal. Try lang daw na mo. Nahin pa doon dapat maka sold pa ng Repal. On our way to Marcos Mansion. Menta pagyon mi. Kaya nahin pag dapat na pagyon. Menta. Pero nakatry kanina, nakagipagi ka. May ikaw na sa lusa. Mo to? So pwede pag yun, ita makalusot? Anong ipalusot man ta? Di, anong ipalusot man ta? Dapat ito ta sa Santa Rosa para may sakit. Matpo itong guard ba? At pala may instruction to. Dapat wala tayong palusotan eh. Mga bay, sasugod na ta og climb sa Kasili. Kasili ba ne? Kasili. Murag silihan ta ne. Muna siya pa doong Marcos Mansion. Ya, Repal. Okay, wana istorya hay. Na kanya-kanya na. Oh. Ano atong ko Andre mga bay so? Pinakusganin dito. Na, bugal sila ko. Hangak na to ani. Sige lang ning kanang short ride. Diara mo kuman ko sa poster mo. Naog na. Atan na nasa dress Atan. Alam na ni Atan dito eh. Sabi ni Atan doon na lang sa 2 kilometer of pain. Basic ya para natin. Pwede ra magid mga bay so di mi mamatag sayo. Inom ka paggabi eh. Magilahila ra sa daanan. Ano magid magbike mi? Lisod. Ay nako. Naantay. Morning boss. Anong page pa boss? Papaklik pa. Papaklik. Thank you Papaklik. Po. Okay.
U-turn na mga guys. Abot kami. U-turn na, U-turn. Nin, mag-picture ko sa kamot nin. Katong babaw ba? Dito na. Iya katong mga Tagaytay nga picture ko ato. Kaya katong dali ni wadyo may picture rin. Mura lagi TV ninyo. Mura lagi yung TV. Morning. Ha, gabihan ninyo mga guys eh. Tapos na. Mura na tayo naligong singot. Now at Kambalahon. Yan! Oh, kalmaha. Kambalahon na mga guys. Maugi hapong istorya ha. Mukagod na gyapon ta. Oh, ay patay mga guys. Barungga naman eh. Actually ang sakit ani kani ra man dari pod. Aw Marcos kani og last two. Kambalahon kay duha sa kahon. Sa ato ni sa Tanog Yotso ba? Morning. Ay, kaduhang ahon mga guys. Muna itaw si Kambalahon. Yay, atan. Kambalahon dan. May hulbutag sadol lingkoy gato. Way gamit ang sadol eh. Buy onen. Kita gemos evidence mga guys ha. Mana? Captured on cam. Dagang kayo sila. Muna itong i-ride on tayo. Nani, magstoryahan na ira. Kani gisininyo mo, gini mga tawar. Ako, manimang pasangila na niya. Good morning po. Awa mga guys. Tigil sa makontento ani. Awa. Morning po. Mugini sa mga author sa mga Pasangilan man kanawon na. Pisikan mo ba? Bahay na po tayo mga guys. Gold na ninyo. Yatan eh. Nahiya lang yan sa atan. Walang iyam yan. Walang hiya pala yan. Grabe tugnawa mga guys. Tugnawa, reklamo. Kate, reklamo. Reklamador naman lang yun. Tanda na lang. Morning. Last pahuway before the 2 km of pain. Tapoy mga guys. Yeah, start na mga guys. 2 km of pain. Dream ride. Yay. Dream ride lang guys. See you later, Bainin. Start na 2 km of pain. Pain good ni mga guys. Panawar ko na. Oh, si Ata naguna na sad. Grabe. Pasakyame. Pakyot. Basta ang motor naglisod eh.
Ni Granny ang motor eh. Hurot na. Diha. Ha? Mount Makiling. Oh. Well, no dia. Angka lagi naik. Ha. Wala pa kita sa una. Mali yata sinamahan kong grupo mga guys. Puro climber man tong dalawa. Tapos dito tayo sa bundok. Grabing bayunin eh. Dito sa bundok, wala traffic man. Yeah. Kulata ko. Magpakulata raman sa ko mga guys. Nice eh. Look at that view mga guys. Oh. Kalami. Ayun lang kayo paklarong hanga na pag-arap. Ako rang hanga klaruan eh. Muna itong kung ano coach rong adlaw. Tayo onin. Ano taro? Unsa naman eh? Lang ni. What a view. Time check. 7:16 in the morning. Made by Nino, Rica Plaza, and Atan. Walang ensayo na nakita nyo. Okay, Redpal. Ito na. Ni-result na ang resulta. Redpal climb done. Palasidas kayo nas likod. Tagaytay road kami mga guys. Kita ng talo.
Diretso na kayo mga bay. Kung right turn, Manila na eh. Highway Santa Rosa Road, right turn. Kunin lang, sikatipturan rin. Tagaytay Econo Hotel. Econo Hotel sa sentro. Kaon sabi kaon, mga pamubalaw so, Sampalok. Tawag din Sampalok sa Kansungay. Let's go. Ha? Matunda no? Go down din Sampalok ko niya sa Kasungay. Awas matunda. Ikabala rin. Sky Ranch. Huwag ang kamay. Praying hands. Muna ka sa praying hands mga bay. Sure ball na dyan sa Tagaytay. Yun, nandito na tayo. Amazing! Mga bikers oh. Okay, another spring hand. Raon mga guys, pinaspag na. Sabaw na, sabaw. Pasabaw ba? Sungay pa niya, sungay. Dagang goats dito manungay. Magtuga-tuga na sad. Hiro ba yan eh? Okay, manamig kaon mga guys. Now going down to Sampaloc Road. Let's go mga guys. Going down Sampaloc Road mga guys. Ingat kinig view dere. Bugnawa eh. Look at that view mga guys. Morning gwapo kong view dere. No. Look at that view mga bay.
U-turn, U-turn. Look at that view. Oh, power good na. Wow. What a nice. Kalik. Mo din rin ang view nga kita kayo. Mo din ang view nga. Nice view mga guys, no? Wara. Wara. What a view. Julata. Woo! Kita kayo eh. Tan. Nice. Gilas pag napunta ninyo rin sa road pa lang. Sige nagtira. Asay tira ba? Lo! Tura! Ikaw na dad. Sungay Gaming. Patay. Black to us. Mana? Dad, take it away. Sa'yo na, sa'yo na. Mga guys, Kuha na lang ni Ivan, mag-green ride. let's see the scatter. Green ride na lang ni Ivan. Awa, ano na tayo sa wahi ta mga guys. Ayun pa kaya itong puta. Wahi na ta, wahi. Maguna naman ninyo ha. Babay ha, ninyo ha. Ninyo si Atan, babay na ninyo ha. Ano ba, ano ito? Kurot ako. Atik mga guys. Kurot na. Let's see the scatter. Sungay. At ano, parang wala lang oh. Ako parang wala lang din. Wala lang natira. It's not it. Kita-kita na mis babaw mga guys. Pinilog na mga guys. Ninyo na, ikaw na. First half of sungay sakit kayo. Biyahan ako mga guys. Wala nas ninyo si Atan. Grabe gini nga. Sungay ba? Nanasan. Tuara.
First half of the climb. Overheat mas lang kuya. Siyempre yung biker overheat good. Let's go mga boys, tapilain. Tapilaghan. First half done. Oh. Last half na lang. Muna na yung gatong 8 seconds siguro. Nakakamay yung bahada. Kanya. Subida na sad. Grabe kining sungay mga boys. Grabe ito kamay. Katunga pa, katunga. Thank you na sad mga boys. Nag-thank you na sad. Morning. Nag-thank you na sad. Bisag sakit kayo. Thank you sa kasakit eh. Let's go. Namay na lang. Namay lang antos. Now at 8 siko. Kaduha pa. More to come. Doon lagi taon. Conquered Sungay Climb. Walay hunong. Kapuya sakit sa likod. Ay, kasakit naman sa akong likod mga boys. Wala pa gili. Tan, anin nyo? Mana mga boys? Masap sunin. Let's go. Kuya. Boleh pa huwag eh, Sungay Climb. Kuya. Grabe. Ano nyo eh. On the mix. Kuya, ayaw mag-ituhog si Kuan? Boss. Winner! Grabe kayo onin. Ay! Grabe kayo atan. Okay, manatong Sunday ride mga guys. Going down na lang ta. Going down to Repal mga guys. Going down ang mga guys. Kambalahon.
Okay. We're here. Luwas na. The ride is done. Magabihan ni mga bikes ito. May dayo, pero ang dayo. Naman na. Nalagilay. Human good. Time check 11:30. Daw na mi ulit. Mama, Distance 73.9. Kopya malipat ko. Agay ka. Nakuwangan. 23 raman. Ano na siya sa 100? Atan, minimum 100 atan eh. Salamat, Bainin. Pwede lagi ko balik ng tripan. Nato, wala. Atan ito. Right. Salamat sa atong author, aning ride. Bye ninyo. Rica Plaza. Kaya. Astilan. Oh, sabi nila ba ito? Iyakin na computer, hindi ako ah. What a ride! Tan! Balikan mo na doon! Okay, salamat sa din. May dayo. Tan! Salamat. Atan, power. Power kaya Tan eh. Legs na pong kagon mga boys. Big ring atan sa tuwan. Bungan. Salamat, Bainin. Sir the food. Kagod!